Hay mga langga, kabalo ba mo nga gikasal na si Bugoy Carino sa iyahang partner nga volleyball star nga si EJ Laure kagahapon March 9, 2025 didto sa Tagaytay. Daghan og mga kasinatian ang ilahang relasyon ni EJ ug ni Bugoy mga langga no. Unya niagi pa jud ni sila gitago nila sa public ang ilahang relasyon para malikayan ang mga bashers, mga laing mga komento sa ilang kay tungod 16 years old pa lang si Bugoy na buntis niya si EJ nga 21 years old kadtong 2017. Unya pag-abot og 2020 giangkon sa duha nga aduna na sila'y anak nga ginganlan nila og Scarlett. Bisan unsa pa ang ilahang isyu nga naagian, nagpadayon gihapon sila ug nagkadayon gihapon sila. Gikasal na sila mga langga niya. Congratulations kay Bugoy and EJ.